Gidungag ang kamuting hapon nga dako na hapit pulot sa kaldero. Hangge pulan og karlan. Ani pamahaw na mo ron. Ara. Ang bakas bahay kay bisingan. Muli madam dito kapaut. Muli nang kitang kamuti gapon. May pangunti ng kamuti. Maglan dito parang ganin. Hello. Hindi ko na ba? Hello. Hello, kita mo na. Kain ba? Good. Hindi pa rin ito yung barbakwa? Ato na talang isa. Nalabas. Namot yung gato. Ha? Namot. Ha? Wala nga alam eh. Kaya ka mga good morning kay Kuan. Good morning ako sa bahay gani ha. Paglutos ang kamote. Ang kamote, todo gani da kay wala akong restrain. Pakalong kamote. Ang limag kamote. Ha? Pakabawag sa nasit eh. Naguna akong kalito sa gardinan. Langkalanan. Nga. Yan, sa kabuking gusto, putod na mo. Kaputod sa bali din. Daddy Rom, amo tilawan ng barbakwa. So, pag ako magluto, di ko mo tilaw. Ang sa'yo nasa tala? Sa? Bukas nun! Ano? Bukas mo ka? Barbakwa o Carlan. Nagluka mo ka na. Tingog. Hindi. Ang kalan, ang putol-putol kung daruhan kaya. Kasi pulo ang kalan, hindi kami kanilang luto. Iwasan nila. Yung kumahaw, kalan, kamuti, o barbacoa. Ay, ito lang ba? Kumunti nga mo nga, lupon, kami lang ito sarap. Ginamot kami. Muna, bila kami. Ha? Ito, te? Asin pa? Hido din ito. Ano eh? Iba ko yun kung makandila. Anong ko lang ningawan yun? Alas ba eh? Kabla. Kaya hangguan, matun ako Manila. Hindi din ako sa Manila. Kung na yung sponsor na matun Manila saka buwan. Ang maglapit din. Mabalong sa birthday na ho. Ako Manila. Kaya birthday mo ng Birita. September 17, mga September 10 siguro. Sabaw ka? Wala na sabaw. Apili gamay-gamay. Hindi kami gamay, hindi ako lang gamot eh. Luni ito sa bago na kulan ni. Buti ka lang doon kaya ang sabaw na ni. Wala ko nagbibigan niya pag dito kayo na magiging sa dinuka sounds. Nagawin niya nawag sounds ka ron. Kaya na magiging sintro. Na, mahal niya mong barbacoa kay kami na nga.
Iwan ko, disud. Magluto, di ba magsilaw? Tapos makamo ka. Sabaw. Ang kasab na huwangan niya, ginamos. Ang kawangan niya, ginamos. Lagyan mo sa bala ba? Ganda. Umak na. Hindi. Hindi tayo tiyaw. Hindi tiyaw. Nakalagulo yung damay, ang pong saging. Kawin niya. Hindi ka mag... Hindi ka makasang hilaw. Hilaw. Abang yun. Hilaw yan ba? Bukod naman yung gapon. Ganda, matikag baboy. Ba? Umay tutos. Sabi mo, nabuyaboy sa bayan na. Kamu, huwag ka magkapita. Umay tutos ko po ah. Saging, hilaw. Asa ba sa Pinagintis. Diba? Ang balangin ko. Kung ito nakagalan des Bernis, nakaano mo, sabi daw. Hindi pa niya po lang. Hindi na. Gapon lagi na ako. Luan na lang kamay. Ito, Mamalaw ka o natuto. kaya nung gamay dyan. May buwad. Mga di ko buwad sa silingan ko. May buwad. Nalay mga tagsilingan buwad. Ano ay? Sana o lay buwad, silingan. May suon. Suon naman. Ako Dubai na bukas bahay. Kupot-kupot. Nagbaon, hindi. Tapi tayo mga silingan na isahay. Kasi bukas bahay, isahay nakutudo. Kapon Domingo, bunutan, sama yung muto na laba. Nakapalit mo ito sa kasalingan, itang gabi yung putong, narugit yung putong. Naguli ka na nung gihit, naguna ko sa latat, man, nakita ko kamuti. Hapon ako nung una, hapon ako nangyari. Kumataran. Hindi ka kapagid sa bahay basta-basta. May mga bisitang tatay. Mga sa likang boy. Mga barpada. Ito. Ang kala, no? Ako ito balik. Ako balik. Hindi nila ako. Sabi ko hindi lagi mo kagalan. Kasi mga bata mo ba hindi mo kagalan? Kasi hangat ko. Ang tawag sila siya hindi man kalan. Siya man. Yan? Siya. Siya kasungkanan eh. Siya ginamos. Ito. Ito. At nga po lang para nang mukha guma, si Kiara. Nga po po sila ng kabuan. Saan? Agol. Kamuti po pa. Iya man. Lang? Ano ba? Uwak bang? Diba ko? Ito man na. Kaon ka? Bulokod. Gabi yung bulokod ang pamakaw. Dang lingaw-lingaw, bahala ko yung manankaw. Ang buko ng hagadugdan, mo masab. Wala mong subisyon ni kadadlaw. Lingaw-lingaw. Awas ka lang. Nga. Oh. Kaon ka? Lala. Jule? Ikaw na. Jerome Bernaldez? Dala yan.
May bayad. Ihatod si Auntie Gapo, naman mo. Ante, sa'yo mo lang. Si Auntie. Hala, Jerome Bernaldez. Salamat ha. Hindi lagi na. Oo, poblasyon na ito po. Lagi Ante, Jerome mo. Pakasulan Hindi niya. na eh. Bagan niya. Jerome Bernaldez mo, bagan niya kan. Di, daan na. Kan nabigay na sila. Kau dahil, kau tang. Kami Manila. Pila na ito eh. Pila yung buwan na ito. Ano man? Gusto? 90. Gusto mo ka? Gusto niya? Kanya? Gusto mo pinag ito ni Pino? Gato. 20 na dahil. Gusto dahil. A few moments later. Palis. Tinapod ko, gigan ako sa trabaho, matulapod ko sa babaw, kaya nga amiga, ang classmate tapos na igagaw. Yan doon lagi nga mapapalit sin hagdusartan. Kaya pa ako siya kwarta. Gapon lang ito yung chat na nga papalit siya, naluoy mo ko. Bahin-bahin naman yung kita bisag. Kita na sa adlaw ng adlaw. Sang petanog na po rapod kabuk na rusartan nga 100 mg kani si Zahid dal bin sa ang mega og 50 mg pa ni sa maintenance pwede ito siguro sa mga doon sa barangay gani ka 100 mg ano mo sa barangay manang halamang gipalitan kay kani si Zahid bago pa rin nakadawat og kuanan na si PWD pa ni si Zahid ka-apply og ang kanyang anak po mura pang alyan ay jahang anak sa wapin si Debana special child jang anak nang ang hatid sa ila kung kita amsil ng vlog sa unang pinakabuhan to kung isang anak bitong nahumuk ako abilang di ito luwas tong bata luwas mo di ay pagkalaising mo malagi kay Miss Debana luwi po ngayangay naman po sang kita rong adlaw halang niya palitan og sartan kay dilabas mayo i-atake mo siya na admit ni terus binimilyo sa ating taon siya ningin nga lin kasi nakakailang kwartahan niya nga magpa ang kuno magpa pusinto kung sino mo ginibawan ginibawan silang niliraman yung silang nireclose na kung isaha kung na habang tama na kung ilawan doon yung gagas karinderya kay para makatigong po ko sa sinima na kibawa naman mo na ko sinima na sa karoon ako obligasyon ni Terry ba nga 2,000 katong pagka tabos ang apo ang pahimbrom nas nanay nga tigom-tigom ko nukog bayad kasi tiri na po'y problema madalag makasildo ko sa kang YouTube karong sunod buwan kay ang YouTube ron ang gamadara ang kita buwan sa Mayo ang $33 ra sa buwan sa June buwan sa June 23 na jud 23 sa karon ugos doing kami nakatatak nga pa doon kuhan mura pag 30 po gihapon kapin ano yung nasanay ganyan nga kuhan ang tigong-tigong wala mong kuhan lagi murin nyo na po sang sinima na muna siya single mom isang bahay gamay kita ang mudanas ng bahay burato na siya
Ano, classmate ni kasagduan taman. Grade 6. Jen! Haba ka? Oh, adyo ko kabasa si mukuan gahapon. Chat. Hani man na? Yawon. Lagi tuwa, jadi manakpan lagi. Kami natuna ka buo. Manakpan. Yawa. Matuko si baba, mangita na po ko para ugma. Para ugma. Ato sang kuan. Pangibay mo para ugma. Pagka ko terjag. Uhaog. Pag bakal ko terjag, ingon ko. Water jug. Bago na. Sa una gani. Aw, kalau beli ko kita. Nakuan gusto pad pagkatong diwa. Ah, nakakubalik ka sa diwa. Isud man og kanan bitaw ko. Nag-apply kag tupad karon bago wa. Wa gid na ko pwede huy. Kay. Di na ko matabang na ng mga tupad-tupad. Di ka na kami maghagbas-hagbas sa ganito na ka magmangahoy ko. Ah, di na ka pwede sa kuan kay taas kag BP. Aga ko 1 year na sa pagkuning undang sa Lucerton. Anja, pwede ba kung muundang? Ikaw di kay taas ka undang ko pero makasabot ko usay nga murag mo taas ang kuan, minom ba ko dahang tubig. Pwede muundang yung doktor kay mo na may ang kinabuhi. Mo lagi maning kamot ta. Kung kay Madyo man kay wa man ka makuan ni uga ng ugat. Kalos Ginoo wa noon pero Ag ako kay ag kana ba jang uban naklipan gani. mo lagi. Kay wa. Mo lagi magkuan ako kaon-kaon. Mo bitaw na agaha dyan sa is na approve. Na approve jud gibutangan og permanente na kay uyaw guding aho. Aga ko bitaw mo yung kusang mga amiga ban nga nung diwang ko nuko nga nung ning diet ko nang slim ako nuko wa kay. Isa di man ko makakuan. Aga lang gid kuan nga nag-diet ko luto jud. Di kaya makakaan. Ag ako kay murag uyaw naman din kay Kay. pag gana bang magsuko makuan sa mga ba? Ay ikaw kaniagi magkagagrabe. Manin. Mo lagi. Mata gani mo murag masuko ko mga tunod. Ato lang suko-suko. Ug kana bang murag magduo ko maisip mo. Ato na pag-ugo. Mao lagi mo bitaw wa na. Lisod masuko, lisod mag-ugo. Wow, adjust ra jud. Oh, mamatay man puta. Mo gani kita pud natay sakit kita ra pud mag-adjust. Nauna. Bitaw usay mo na hindi na laman jud ko da. Mo lagi sa amo na pagkatambol ka nga pagluto di man gid ko kadaghanan og kaon. Awa ko nakamubo na kun nang luto di daghan mo kaon. Naanad na ko. Kung nagahang paagi, magsige naman jud kog utan kay bahala ag utan mo yung daghanon. Oo. Ano ba? Sabaw. Kapal. Laoy. Oo, di pwede luto amoy laklakon. Mo lagi. Kay makakuyaw. Kuya lagi, sitiri lagi. Paningnan akong nanay hang baylo ni jang 2,000 pagkadisgrasya sang apo. Sa Mao lagi kay kanana ay ngayon ko dugay pa makapulbag papoy na tigom-tigom sa akin. Lisod ba magtigom-tigom ko na ba sa kung siniman na. Masapit na huibis, muna rin kong mabuang ni kawibis, kinamo ko siniman na huibis, kanang hangasa. murape. Wala ng rapi, asa nang hanggi mintinan. Kaya mo man nagpagluhan katong nagkuhan ko sa atop sa bahay. Kanang madbot ning maluhon. Di pa tudag ko kaya mo to'y sagip pod napil. Kas, di mo to'y luhon pod nga sagip kauban, mo nang na, katong paatop na sa bahay, katong pangbagbag jo. Iba na ho, lang kay. Mga pibunga, wala makapibunga. Wala, kasaka ka. Nalakat-kat. Kat-kat. Wabi tabawag, nabay kuhit ha ka sila. Roy! Roy! Haba mo? Tapikas ta. Tada-tada mga tutag-butang. Na? Namangita ko kada tibuli mga ang ahok tanang ahok para isang bit-bitra. Madapit. Damating to bag. Ila pa man siguro na. Oh. Naku aman na bahin na ni. Ay bag. Sa kono ka mo dapat kang takon. Ako Ako na din. Ha? Di na ako magdagdako. Aroy. Sakto to nagibangan. Atari na sa kabo kang isat-isat ba para mahugot.
Luwag ko din siguro to. Luwag pa to. O, luag man. Wa mo na hugta kayo dyan mabugto ang kabir ka. Kabil ka pag-ikot nimo. Oo. Kumapod. Bawo. Ikot-ikot na din ko ano, hapit na po na. Baka. To. Buang to sa gani ha. Kamot. Maruk. Ang kuskus. Kari. Hindi mo na mo? Ha? Hindi mo na ba? Yara, mga untag butong. Parang sa kakabot mo sa ngantag din haron. Bawo. Masig na sila sila. An may butong dia. Hindi din ang tawon makakaon. Pudo. Why? Madu na ang gihapit. Alas? Ang musiko. Dah, agdi. Mga unta. Sa mga rin, nabot na kaskuan, Roy? Nabot na ka na tos. Kaya na Rupina? Magngut-gut sa kadagaho kay kuha naman ng aho dyan. Hindi pikas-pikas mo. Oo, Kumpiyansa mag-uilap-uilap. niya. Ilap-ilap na. O, pag inom kang tubig. Nagtubigdahan. Tubig sa paway. Arang inita. Munang inana, ug makuha na sa subantaag mo nang mag-ilap-ilap, makrakan na. Ug ugat. Gusto ka subo. Gusto ka. Doon ay nagkanta.